guys, good morning guys. Diya ang akong dakop. Dakop guys sa pantalan pagpangawil guys. Karong pa lang na uli guys oh. Diya guys, kadadaghan kaayo guys. Sa pantalan guys, munang dakop dito. Oh guys, libre ng sudan ani guys. Da guys, oh guys, wow. Ako pa lang kung pag uli, pag ang mga rawil guys. Ganahan mo nga tuk pantalan guys, pagdadamo og kawil kay para mo makadakop og isda. Pagdamo og kawil unya ang paon ani guys, malatindok. Malatindok ang paon ana. Kisay magkuan ani guys nga kadadaghan ani mga pila ka kilo ni 10. Guys, wow, usa ka kilo og hapit media, libre na ang 200 ani guys. Di na mi kapalit. O guys, kung bago ka pala sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Ars. O guys, dire na lang ni kutob kay limpyuhan na mo ang isda guys. Bye bye.